ang pagkapari ni Kristo gitawag siya the high priest or labawng pari tungod kay dili siya sama sa pagkapari sa mga Israelita kato mga Libita kay naaman to sila'y kanabitang mga tao nga ilang ginikanan. Ang pagkapari ni Kristo gi-relate sa pagkapari ni Melchizedek kanang way sinugdanan kay katos Melchizedek nahimo tong pari panahon ni Abraham nga way nag-ordain niya nga tao. Kami sad karon kaming among pagkapari tungod kay gi-relate man ngadto ni Kristo mao sa nang gitawag sad mi og pari sa laray ni Melchizedek. Mao nang way sinugdanan. Ang sinugdanan sa pagkapari mao gyud ang Ginoo. Unya mao na ni ang usas gipasabot nining atong unang pagbasa nga niingon diri ang inikabasa nila sa balaod ni Moises gitaptapan gyapon ang ilang mga mata ug ang ilang salabutan matud pang San Pablo sa iyang sulat ngadto sa taga-Korinto. Nganong gitaptapan man kay ang ilang gibasihan mao ra man ang tawhanon nga pagpanabot, ang pagkapari nga tawhanon. Kay kani manggong pari ang iya aning tumong, ang iyang purpose mao ang pagluwas, kaluwasan. Nya ang kaluwasan naa sa gitagna sa mga propeta. Ang manluluwas mao si Hesus. Nya kung magsigi sila basa ang mga Hudiyo sa kanang naas kasulatan, nya dili sila motuo ni Hesus nga maoy katumanan sa kaluwasan nga gisaad matud pang San Pablo gitaptapan. Mao na kitang tanan nga nagtuo ni Hesus wala natataptapi. Unsa na may naa nato ang atong katinawan, nakahibaw na ta nga si Hesus mao gyud ang atong manluluwas, pari nga manluluwas. Ang mahitabo kung ato na sa siyang isipon matud pa ni San Pablo mudanag nato ang kahayag unya magsubay na ta niining maong danag. Unsa man say mahitabo nato mahimo sad tang mga pari ngadto sa uban. Mo nang niingon si Jesus diri sa atong Ebanghelyo, kung ang inyong pagtuman sa balaod sama lang sa mga Parisiyo, di gyud mo katsulod sa gingharias langit, dili mo maluwas. So kitang tanan maluwas ra ta kun mosubay sad ta sa pamaagi ni Hesus, dili ka nang gitudlo lang sa mga tao. Ug unsa may gitudlo ni Hesus? Ingon siya diri, niingon man ayaw pagpatay. Kana balaod man gina, thou shall not kill. Pero dili na sila makialam kung nasuko ka. Gani ang mga Parisiyo sige magkasuko ni Hesus, sige sila kalagot ni Hesus. Di na sila anak particular, para nila dili sala ang kasuko, ang sala ra ang pagpatay. Pero si Hesus nag-ingon, kanang giingon ayaw pagpatay, dili ra maoy likayan. Ang tinuod gid ang makaluwas ang paglikay sa kasuko. Ngano man kay ang kasuko maunay hinungdan nganong mupatay ang tao. So the cause kinahanglan gyud nga likayan, dili lang ang effect kadtong pagpatay. Ngilingay mong tupad ing namusaad kang din a masuko. Nguntan ako no, na din ka masuko. Kay ang nakapatay, matud pa ni Jesus, dadon sa impyerno. Ang nasuko sa diay, dadon gyapon sa impyerno. Muna pananglitan ron, ang imong anak nga babae, gi-rape o gipatay sa adik nga inyong silingan. Unsa man, masuko ka sa adik o dili? Masuko dili. Og masuko ka, pariha mong duha mangadto mo sa impyerno.
Nya unsa man na sakto na nga pagkahatag og balaod ni Hesus o sayop? Naa ba kay katungod nga maglagot og magdumot niining nag-rape og nagpatay sa imong anak? Yes, og tawhanon nga basihanan. Pero adto na ta mo base sa Dios non nga basihanan, wa kay katungod. Ngano man kay kadto sang nag-rape ug nagpatay sa imong anak na biktima sa tusiyawa, luwasonon to siya. Kay kinsa may luwason ang makasasala. Mao na ang tinuod nga pari muluwas sa makasasala. Unya kay ang makasasala tinaptapan man ang mata. Pag-anhin ni Hesus sa kalibutan, wa siya dawatas mga makasasala nga mga pangulong pari, gani gipatay gid siya. Nireklamo ba si Hesus? Nireklamo ba si Maria? Wala. Ngano man, nasayod man sila nga inigkamatay na ni Hesus, inigbitay na niya sa cross, mabuka ang mata sa mga makasasala. O diha gasugod ang kaluwasan. So kung kita musud ta aning Hesus, musunod ta, kinahanglan kita magpakamatay. Kinahanglan kita magantos para sa makasasala. Muna iampo nato na kita untang tanan nga nagsigig simba, kamao na gyung mupakamatay, kamao na gyung mohigugma sa mga makasasala. Muna'y trabahos pare ang pagsigig ampo o pagsigig antos hangtod sa kamatayon. O kung ato na nang buhaton, daghan yung maluwas. Ang ato karong mga politicians, atong iampo, ay karon sugod naman tingali ni sila aning ilang trabaho, kay na-elected naman ni sila last month. Magsugod gid unta sila antos og alagad nato, dili magsigi lang og paantos sa pipila ka mga tao niya, pahayahay sila silang kaugalingon. Oro ba na isagad sakit sa mga politicians, di gyud mo antos para sa nasod, magsigi ra gid sila pahayahay nya. Kinsa tong muguba silang kahayahay, ila dayong dumtan, ila dayong lutuson. Pagkaluoy, kita'y musamot og antos nga mga nagantos ng daan. So nagkinahanglan tag mga pari nga mao si Kristo. Pagampo sa katawhan. Unsa gyoy unang itudlo kung magkatekesis ta, unsay pinakaunang itudlo gyud ngadtos mga bata? Ang kusga, ang pagpanguros. Bitanaw na to, kamao na ba mo tanan manguros? Ready, go. Na hinay man kayo. Usba, ready, go. Nangasuko masan mo. Bitaw, salamat kay kamao na mong manguros. Og unsa may kahulugan anang cross? Unsa may meaning anang cross? Ang cross, ang kahulugan, pag-antos. Ngano man, kay niya ganitas kalibutan, di kita kalikay sa pag-antos. Nya kanang pag-antos, gamito na sa yawa, aron mahadlok na tang musunod sa Ginoo. Mo na og musunod na gaytas Ginoo, paantoson dayon ta. Magbinuotan ka dinhis kalibutan, kay musunod ka sa Ginoo, aawayon ka, bugal-bugalan ka. Nya, musunod sa kas Ginoo, mutugan gikas tinuod, kulatahon ka. Kaya ang gusto gis kalibutan, mamakak ta. Kinsa ninyo dinhi ang bakakon, taas ang kamot. Kanang mamakak ba? Mamakak. Kinsa man? Ayaw mo kahadlok. Kinsay mamakak?
Sige na. Ayaw ba, nahadlok mo Isa sa kamot? Oh. Congratulations sa ni Isa, atong pakpakan. Mahadlok kita usahay mo tugas tinuod kay nga naman uwaw. Ingon ko kinsay mamakak. Wa gid ay ka pamakak. Wa jud na ka pamakak kanang wa mo Isas kamot, wa gid ay mo mamakak. Bisan pag kining gabrunda dire. Makak na sila, apil na ning na nagsutana diya sa tubangan, mamakak mangyapon. Nya tugan sa tinuod. Adto mo sa inyo, ingnon mo sa inyong mama, unsa man dong, ikay nagkuha diri sa ikay nagkuha sa akong 100 pesos, diri raman to, nawa man pagsuod nimo, unsa man, mutugan ka, dili. Kung ikay nagkuha, tugan, aron malubagan din na imong dunggan. Aron mapilpilan din na imong kamot. Sakit ginoon. Pero kay nitugan man kas tinuod, wa man ka mamakak, matud pa ni Kristo, mahimong kalipay ang inyong kaguol. Ang tao nga magsunod sa Ginoo, labi na gis pagtugas tinuod, mahimo gina siyang magantos. Pero ang iyang pagantos, mahimong kalipay. Natagaan ta mog sampol ha. Elementary pa ko, bugo kay ko. Ako ginaangkonon, magsige lang kong kasiro, niyag pabasahon, hinay sa kay mo basa, pasuwaton, hinay kay mo suwat, akong gidawat ang akong pagkabugo. Moto pag high school na nako, magsige kog tuon. Hapit moabot og 12 oras ang akong pagtuon. Matog, tuon kog sugod, alas 5, alas 6 sa gabi, hangtod na mga alas 9. Matog dayon ko ikalas 9, mata na sa kog alas 3 kadlawon, tuo na sa kog kutob alas 5. Nya manglaba pa ko ngadto sapa. Kaon adto dayo eskwelahan. Way mo hatod nako. Usahay maglakaw pa ko, di man usay kadaghanan inig uli maglakaw kay wa nay pamliti. Mga duol 4 ka kilometro ang akong lakawon. Antos kayo, nya bugo pa gyud. Gidawat man akong bugo ko. Di sige kog tuon. Antos yung kog tuon, bahalaghang kay akong mata. Mata usay alas 2 ka adlawon, mata gyud kay magtuon kay bugo ra ba ko. Unsa may nahitabo? Pag first grading, na-appeal dayon ko top 10 sa among classroom. Top number 3. Suna nga na. Nya, pag-graduate na kog high school, ako dayo'y 5th honor. Graduate ko with honor. 5th honor, nya ako pagyoy. Pagpak yun mo. 5th honor. Ako pagyoy wing commander sa C80. Sikat kay ko ato. Abot mga itong mga unom kabuk akong uyab na pato. Ang uyab sa high school. Unya, pag college, nidawat yapong kong bugo ko. Kinahanglan gyud magtuon. Nakuha sa ko accounting, commerce accounting. Human sa ko, nasa ko'y honor, magna cum laude. Kay bugo man. Ang kontag bugo. Nakaroon, lingi ako no na imong tupad. Ing na bright ka. Ang tanda ko no. Kinsa din ninyo ang nakamemorize na sa I believe in God. Taas ang kamot. Wa daygen mo nag-memorize di ay. Kinsa ninyo dinhi ang kanabang kon ba mito ako, kinsa naka-memorize ng mito ako, tas kamot. Kinsa naka-memorize na sa amahan namo. Wow. Kinsa naka-memorize na sa maghimaya ka Maria. Kinsay naka-memorize sa maghimaya ka Rayna.
Hail Holy Queen ba? Hail Holy Queen. Oh, jotay na lang. Kinsay kamaunang mo ngadji og rosaryo. Ngoban, wa gyud mo isa. Na siya. Magantos ta para sa Ginoo. Aron mahimong kalipay ang atong pagantos. Pananglitan kamong mga anak, unsa may pagantos nga makalipay ang pagtahod sa ginikanan. Magantos jud ka ana kay kun mutahod ka sa imong ginikanan, gusto unta kang magduwa, ingnon ka sa imong ginikanan, panglaba, panglimpyo. Biyaan ang duwa, biyaan ang computer, biyaan ang cellphone kay mutahod sa ginikanan. Magantos ka, pero ighuman nimog tahod sa imong ginikanan, unsa may sunod? Panggaon sa kas imong ginikanan. Makapangayo sad ka bisag unsa, iya sad nang ihatag nimo. Di ba? Di lipay na ka. Sige, supaka imong mamagpapa. Ayaw gyud kuan, duwa gyud mayo. Ingnon kang undang kay panglimpyo, duwa lang gyud. Awa, di ba sunod ana? Piti gyud ka. Nalipay kang gaduwa, pero maghila ka ikasunod mga oras. Unsa pagilain atong antusonon? Antusa ang paglikay sa sala, kanang pagpangaway, na mangaway nimo. Unsa may buhaton? Matod pa ni Kristo, higugmaa imong kaaway. Di ra jud ka mangaway, bulihon ka, gugmar gyapon kaniya. Maghilak gyud ka, maghilak. Pero ang sunod ana, lipayon kas Ginoo kay mahimo man kang buutan, mulampos ka sa imong mga buluhaton. Pero mangaway ka, way siguro makulatahan ka, lagom imong naong, mabalian pa ka, adin na hinon ka kapadayon sa imong tumong. Ang uban pagani karon mga dagko, mag-away, magpinusilay, maigong patay. Awa na. Human, away man. Lain pag yung sala, kanang kalaway, kanang pornography, naana na sa internet. Kinsa ninyo dinhi ang dili gyud mo tan-aw og porn, galikay gyud ana ta sa kamot. Ay pamakak ha. Hibaw ra ba si Lord? Jotay ra kayo ang naglikay. Din alang ko mo paisa o kinsay mo kawat-kawat yung tan-aw ana. Unya, unsa may mahitabo kung dili ka mo antos og likay anang mga porn, manganak yun ang babae nga way kasal. Makapaanak yun ang lalaki nga way kasal. Luoy kay mga bata, labi na yun inigkamabdos, biyaan dayos laki, mataw intawon ang bata nga way papa. Nya ang mama sad, musibat sad, ibilin sad ngadtos lula, na mataw yun, magtubo yung bata. Ngawa siya kaila kinsa gitinuod niyang papa ug mama. Luoy kayo, mura intawag iro nga way tag-iya. Bunga na sa pagsupak-supak sa sugo nga ayaw mo paghimog mga malawaing buhat. Muna likay gina ninyo, gilingay mong tupad, ingna di kita mananaog porn ha. Ingna ba? Di ta mananaog porn. Ana Ana, lain pagyod nga angay antuson nga mahimong kalipay. Kana gyong pagsigig rosaryo matag adlaw. Ang tao nga magrosaryo kada adlaw, nya musimba kada Domingo, nya mangumpisal labing minos kaduhas o sa katuig. Kanang tawhana, kanang bataa, nindot kay nagkaugmaon. Kay kada nimo rosaryo, mukuyog nimo Mama Mary, mukuyog nimo si Jesus, ang God the Father ug ang Holy Spirit, mukuyog pagid nimo ang tanang mga santos.
ang yawa mudagan mo palayo nimo. Kinsa ninyo dinhi nga mo commit musaad sugod karon magrosaryo na gyud kada adlaw taas ang kamot. Uy, taas ba? Wa mo kasabot. Usbon ako. Kinsa dinhi ang musaad? Musaad ba? Kamong dili ka mao magtuon. Kinsa dinhi ang musaad? Magrosaryo na gyud kada adlaw taas ang kamot. Kamong wa mo isa na miligro mo siyawa, wa kabot katunga. Kinsa dinhi ang musaad nga musimba na gyud kada Domingo. Daghan-daghan na. Kinsa dinhi ang musaad nga di na gyud magtubag-tubag sa parents. Wa kabot katunga. Kinsa dinhi ang gustong muadtog langit. Okay. Ang dili magrosaryo kada adlaw, ang dili musimba matag Domingo, ang dili sa tungosa? Ang dili mutahod sa ginikanan, dili pa gyud mangumpisal kaduhas o sa katuig na miligros impierno. Gusto man katang malangit, hala, adtusa ang pagampo kay ang langit kalipay way katapusan. Muna si San Pablo diri sa atong unang pagbasa, gikulata siya, gipriso siya. Wa gyud mo atras, sige lang gyud sangyaw, sige tuman. Og ang resulta nahimo gyud siyang santo, tuan as langit. Gilas na lang lingi sa imong tupad be. Ang di mo lingi may impierno. Ingna imong tupad. I love you very much. Nagiing na ba? Ang imong tupad ba ingna I love you very much. Na nganong very good. Nganong I love you man kay gisogo tas Ginoo maghigugmaay. Unsa may sogo sa away, asa kaning yawa, away. Muna kanang yawa, imo nang balihon. Ang yawa ba nga pulong, baliha. Mao na yawa away. Na ang Ginoo paghigugmaay, ang yawa away-away. Kanus aman mag-away ang manag-uyab. Kung magsigi na silang hinikapay, kay ag manag-uyab o maghinikapay, sala man na, sunod ana, away na. Labi na gyud magtinukhangay. Ato ana, away gina resulta. Kanus aman mag-away ang mamagpapa. Basta magsigi nag sinuguay, magsigig sinuguay, aaway gina kayang nahigugma, dili na manugo, magsigi ra ginag atiman, magsigi nag alagad. Pero moingon na gani ang asawa, lungag to. Away dayon na. Muna, iniguli ninyo sa inyo, ingna inyong parents, I love you ma, I love you pa. Nya maingon na, pakong unang naong ni mong buwanga ka. Sige lang imo kong hapakon, ako lang ang antoson, aron mahimo ng kalipay. Kaya naingon man si Jesus, ang inyong pagkaguol, ang inyong pagantos, akong himoong kalipay. Imo lagyapon silang alagaran. Mao na, malipay dayon ta. Sige, katong musunod ni Jesus o ni Mama Mary, manindog na ta. Atong ipadayag ang atong pag-ampo. Mga igsuon, gihulagway sa atong Ginoo dinhi sa atong ikaduhang pagbasa, ang langit mura kuno ni o maggilak-gilak sa himaya nya tin-aw kaay siya murag bildo. May imagine ninyo ang syudad nga hayag kaayo,
nya tinaw kay istanan, wa gyoy mga gabon-gabon, nya duna siya'y kural nga taas, nya naay 12 ka pultahan. Ang 12 ka pultahan gibutangan sa ngalan sa 12 ka banay or the 12 tribes of Israel, kadtong anak ni Jacob nga maoy gibasihan sa piniling katawhan sa Dios. Nya ang iya gyud mismong syudad gitungtong kuno sa foundation nga 12 ka buok bato nga gibutangan sa ngalan sa 12 ka apostoles. Unsa may meaning aning pagkasultiha nga ang langit di ay mao di ay ang simbahan, ang katawhan sa Dios nga nagsunod sa sugo ni Moises, mao to nga naa ng 12 ka banay, og finally nagsunod og nagtungtong sa pundasyon nga mao ang 12 ka apostoles, ang New Testament nga mga katawhan. Sige, lingay mong tupad ing na ganahan ka mosod ana nga bag-ong syudad. Nya ang dili mulingi adto mos daang syudad. Nya unsa man ning daang syudad? Kadtong linaw nga kalayo nga giandam sa yawa para sa mga wa mahigugmas Ginoo. Kinsa may makasod aning maong bag-ong syudad? Ang nahigugma sa Ginoo. Kay matod pa ni San Pablo dinhi sa kalibutan naay tulo ka dagkong butang: faith, hope, and love. The greatest is love. Ngano man kani kunong faith pagtuo, kaning hope paglaom, inigabot na didto aning langit, mawa na ni siya. Unsa may tuwa didto? Gugma. Mo nang niingon si Kristo, paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Gilain na sang lingi sa imong tupad ing na nahigugma kanako. Ikaw no, ing na ko no. Anong wa man manglingi ang kadaghanan? Magpangutan anay taoy. Kay karon ang kalibutan giharian sa unsa may opposite sa gugma. Kasuko, kasilag, kalaway, sala, ug mao ni ang babag nga dili ta kasud og langit. Mo nang niingon si Jesus, padadaan ta mo sa Espiritu Santo. Dili ang amahan mo imo pada sa Espiritu Santo, pinaagi niya aron tudluan ta unsaon pagpuyo dinhis kalibutan nga masud gid ta adtong bag-ong syudad, dili adtong linaw nga kalayo. Matud pa diri sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon ta nga unsa to? O Dios, magdaig unta kanimo ang tanang mga nasod. Kanus-aman ang tanang mga nasod magdaig sa Ginoo kung naay mga tao nga hero in their way of loving. Kanabang mura sila bayani sa paghigugma sama aning mga martyrs. Kanabang nahigugma sa ilang mga kaaway. Kamong mga asawa nga niya dinhi, kinsa ninyo ang andam mahimong martir para sa inyong mga bana? Taas ang kamot. Pulos gyud mo mga yawanon. Mao na dili gyud makadaig ang kalibutan sa Ginoo. Ngano man kay ang nagsimbas Ginoo dinhis kalibutan, di man mo puyo sa tinuod nga gugma. Si Kristo, si Mama Mary, ang mga santos, ang mga apostoles, nagpuyo sila sa gugma nga gipuy-an ni Kristo. Kanabang paghigugma dili lang sa higala hastas kaaway, nya anda mo antos, anda magpakamatay. Tanawa sa unang pagbasa, nagka-conflict
ang mga Hudiyo nga nagsunod sa Ginoo, nagsunod sa mga apostoles, ug ang mga dili Hudiyo. Ang mga Hudiyo kay mura man sila superior, kay sila man gyud maoy mura kunuhay og didto na tao nila ang Mesiyas. Ang mga apostoles, mga Hudiyo sadto sila, mga Israelita, murag sila'y authority. Karon, ang mga converts, kaning mga pagano, dili man mga circumcised, dili mga tinuli, nya ritual man na, kultura man na sa mga Hudiyo nga, aron mamimbro kanila, kinahanglang tinuli gyud ka, ilang i-impose ang ilang standard ngadto sa mga dili Hudiyo. Nagka-lalis. Unsa may ilang solusyon, naminaw sila sa Holy Spirit. Unsa may gistudlo sa Holy Spirit, ayaw na lang ng kultura. Pasabot, ayaw i-impose ang standard sa Filipino ngadto sa taga-Amerika, ngadto sa taga-Espanya. Ang taga-Espanya ayaw sa i-impose ang inyong kultura dire. Unsa may atong sintrohon, likay ang sala. Muna kamong mga asawa, ayaw i-impose ang inyong standard ngadto sa inyong bana. Example, di mo gusto og tao nga palahubog. Kana. Nya inyong bana, kusog kay mo inom. Sala din ang pag-inom. Dili. Unsa may sala? Ang paghubog-hubog. Nya wa man mahubog imong bana, inom lang. Nya unsa may mong ikaw isulti, sige kag yaw-yaw, ikada nimo panimaho nga nakainom siya Red Horse or Kulapo. Ala yaw-yaw. Ayaw. Higugmaan ang palainom. Unyag mahubog. Nakasagid siya. Nahubog na. Gamiti og pasaylo. Unya nagmaoy, gikulata ka. Gamitig martyrdom. Mo na siya gugma. Tanawa, inikamatay nimo, daghan kay mutambong sa imong haya. Ngano man, nagdaig ang inyong mga silingan sa Ginoo, moingon kanang asawaha ba, muragid nagsiyag si Kristo. Gipatay ko nas banas kulata. Unya, wa gyud mo give up. Iyag yung gituman ang pag-ingon niya nga sa kasakit o sa kalipay, sa kahamugaway o sa kapitos, sa sakit o sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon, mubulag kanato. May kinsang asawaha dinhi or bana nga musunod anang akong gisulti, taas ang kamot. Ayay, wa man day tingali malangit aning mga tawhana. Murag wa gyud, no? Hastang luoya sige tagsimba. Nya adto ra detas linaw nga kalayo. Di mo maminaw sa Holy Spirit. Paminaw in taon mo kay mao nay importante kaayo. Sige, anhin na lang ta sa gamay-gamay nga sugo. Kana na lang pag-ingon nga kung kamo magpahulam, ayaw na mo paningil og bayad. Kana. Okay ra mo ana? Gamay ra man gyud kay na sa tanan. Asyarog di mo kay matud pa ni Hesus, ang nahigugma kanako nagtuman sa akong mga sugo. Kana, sugo man gina ni Hesus, kung kamo magpahulam, ayaw na mo paningil og bayad. Ana. Okay, dili. Ubos-ubusan na lang ginato, ubos-ubusan. Ingos Jesus, ibaligya ang tanan ninyong katigayunan o ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. Pero ako ra nang i-revise. Ingno na lang nako nga hutdalag palit atong slot. Ana. Okay mo ana, dili. Kana. Bantay di mo mahurot ni karon. Ang ato ang atong slots sa GHDP napay 19,300 ka slots, tag 100 ni. Kutob ra ni karong May 31 or pinakadugay June 1. Kay inig June 2 wa na ko dire, adto na ko sa Amerika. Mo bakasyon ko 1 month, unyag makras ang eroplano, impas. Di na ta magkita. Duhan usan na lang ka Domingo o usan lang ka Domingo kuwang makamisa ko. Iniglupad nga to, makras ang eroplano, missing in action, padersiano, awa na. Di na ta magkita. May na lang nang mapalit ninyong slot. Pero ay kabalaka, sa ikaduhang pagbasa, katong gagilak-gilak na syudad, magkita rata dito. Kana
kung mamatay sad mo nga naghigugmaay. Ana, pero mamatay ganitang wa maghigugmaay, mga daw kay mo palit og slot, bisag naa mo'y 100 diha, di gyud mo palit og slot karon, impas gyud mo. Palit gyud. Ako bitang gitanaw akong flight karon, di man ni nindot ding akong flight padong dito Kapoy. Mao nang kapuyon ko anang mulupad nga to padong sa Amerika, ika 5 naman ni akong adtog Amerika. Primero 2009, sunod 2011, 2014, 2018 karon adto ko. Akong gitanaw akong flight schedule 35 hours kapin ang akong biyahe gikan dinhi padong sa Amerika. Inigabot na ko dinhi ngadto sa Hong Kong 2 hours and 50 minutes. Alas 7 ko sa gabi mo gikan, unya moabot ko no ko dito alas 10 sa gabi. Ang sunod na kong flight Hong Kong to Amerika, alas 4 na sa hapon. So mag-standby ko to 18 oras. Kasi buhaton ako ana, wakoy kuyog, may tag na Madrid. Malingaw tabi-tabi. Nya di man nakasabot dito, kasabot ba kana sila dito? Ning lison, di man sa ko kasabot anang ininsik. Mag-unsa ka ko anis airport. Kamong taga Hong Kong, kabati mo na ako, 18 oras ko diha karong Junto. Wala, magtungit na diha. Bisita lang ko news airport. Ambot, makagawas-gawas, man tingin nagamay dito, kanang duo lang. Ambot na, man tingin na sila promo dito, makagawas-gawas. Ingon ana, nakukapoy dayo Pero unsa may akong giadto dito, dili ni lakwat saha. Moadto ko dito kay naa ditoy nahangyo nga pastoral care. Nya ako lang sang hatagan. Nya daan na lang sang himamat sa atong mga followers dito nga nagsigig tabang nato dinhi, nga nahigugma nato ang kadaghanan nila wa gani na kaanhi dinhi. Pero sige sila palit na tog slots. Kamong ni adinhi. Hapit na lang mo mga matay. Wala nga po mo'y palit-palit. Mura gaduda kung nahigugma bagyan mo. Pero sige lang, ang Ginoo may nasayon sa kasing-kasing. Ana, maghigugma ay ta ha? O na dito. Nya kay muadto mo sa kog Amerika, na naman siya nakaschedule dito. Adto ko mo sa Dallas, Texas. Sunod adto ko sa Houston, Texas. Sunod adto ko sa Sparks City, Nevada. Dayon sa Queens, sa New York City, nya dayon sa Sacramento, California, dayon Cerritos, California, sa patong usa, Merced, California, o sa Fresno, California. Nya dayon balik sa Texas, balik dayon dire. Kining mga lugar maura gid taon ning naabot sa akong 1 month nga schedule. Kamong naas ubang mga lugar sa Amerika nga gusto makighimamat ay nalamog mahay-mahay kay sana marami ang mura kog San Vicente ba mag-buy location, pero sa makasasa sa taong kining paria, so dili gini mag-buy location. Mao nang maghimamatay lang ta, maginampuay. Nya kadtong mamit nako didto, congratulations kung magkita ta. Og di sa ta magkita, okay ra sa gyapon. Mao ni siya ang atong paghigugmaay. Mo padayon ni dito sa langit. Padayono nato ni pinaagi sa paghatag yod og katumanan sa sugo sa Ginoo. Sige, last na lang alingi sa imong tupad. Ingna, sugod karon, sabat nako, musugot na kog imong patyon. Sige, total di man sa gyud ka patyon, anak, musugot ramang ka. Ana lang, basaad lang. Hadlok dayon anang patay-patay. Maobitan na si Kristo, musugot nga atong patyon, kay dunay gasunod nga kinabuhing way katapusan.